Unsahon pag-encash sa M88. Hey guys, karong adlaw na nanisod sa atong account kay nag-encash ta. So ako ipakita giunsa nako o pila pod charong simanahan ni nako na encash para sa mga members sa maximum 88. Itanawa unsaon ninyo pag-encash sa inyohang commission or isa inyohang income and all process gikan sa pagsugod hantod sa paguman. So syempre para sa po sa akong privacy na ako'y mga pantaguan ng mga details kay ang procedure atong ipakita. Okay? Kaning encashment gamit lang ang cellphone. Pislita ang logo nga nasa upper right corner. Then pislita ang summary. Then tanawa kung pila imong available o kung pwede isa kadaan ang mga available nga nasa ubos para mausa nimo og encash. Mao ni ang akong available as of this time. I-click ang murag bangko nga icon. Pislita ang select option o pislita ang encashment. Pislita ang encashment amount o i-type kung pila imong gustong i-encash. Pwede dili nimo hotdon, pwede nimo binlan, pero kani nga time ako ning hotdon o withdraw or encash ang tanan. I-click ang select pick up location. Dayon pilia kung asa ka nabilong nga branch. Ayaw pataka og pili kay adto nimo kuhaon ang imo encashment. Human slita ang submit. Atong i-check kung successful ba ang atong transaction. Pislita ang more option sa upper left corner. Dayon pislita ang reports. Dayon pislita ang transaction history. Dinhi nimo makita kung nakumpleto ba ang transaction sa encashment o pila sa dimong amount nga gi-encash o ang pizza kanus na transact. Humana na mag-send tag information sa office. Kini nga mga information kinahanglan i-send nimo sa office. Kini kahuybis available na ang imong gi-encash. Diri makita ang akong gi-check akong bank account pag alas 2 sa September 30 alas 2 city o wala pay sud na lain. Rin nakadawat og text message pag alas 2:26 na nisud sa akong Union Bank account. Ako dayon gi-open akong Union Bank account to check kung tinuod ba nga nasudlan ang ako ang account o gi-check sad nako unsang orasa o unsang pitsahan nasud. Mao na ni ang iyahang na encash. O gadto, ingatuon ra. So sulit kayo kada semana I suggest kada semana inyohang i-encash. Kaya kung dili ninyo i-encash, mahimo ng auto deduction every end of the month. So kung okay rin nyo auto deduct na wala problema, pero kung ganahan mo ma-encash, I suggest encash mo every before the end of Sunday or Sunday midnight before mo change ang week. Okay? Bye! If you like this video, subscribe to my YouTube channel and click the notification bell. This is Sir Don, o kung nakauyon ka sa ato ang gi-feature karon, pwede ka mo like o niya i-comment unsa mga gusto nimong atong isgutan sa sunod na video. Amping!